Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa mga nag-New Year's resolution diha nga i-prioritize na gyud ang ilang health and wellness. Pwede sa mangayo og tambag karong buntaga gikan sa usa ka medrep dinhi sa Sugbo nga nag-plant-based diet. Unsa man ni siya mga kapuso? Unsa may kalainan niini sa vegetarian ug vegan nga diet? Makauban nato karong buntaga mga kapuso si Samantha Midea. Good morning, Samantha. Yes, hi. Good morning. Good morning, Nick. Thank you so much for joining us. Happy New Year di ay nimo. Can you tell us Yes, your story, Miss Samantha, unsay hinungdan ngano naka-decide ka nga mag-focus, maghimo gyud og change sa imong diet? Well, nag-start siya tungod sa akong condition kay na ako'y endometriosis pag 2016. So, grabe kay kasakit akong puson like almost every day. Then straight 3 months ko na menstruation and ang buhaton is nalay muato ko sa doctor na i-inject para mo stop ang menstruation kay mao ra may only solution para dili kay magsakit. Then mo to naka-decide ko dapat na amat tingali ko i-change sa akong lifestyle. Tumuto ni-start ko pescatarian for 1 month, then ni-transition ko vegetarian for 1 month, then plant-based din ko. For the information of our viewers, Miss Sam, pescatarian, vegetarian, unsay mga kalainan ini na pay vegan o plant-based? Ang pescatarian is more on pwede sila seafoods. Ang vegetarian is okay sila cheese, dairy, milk. Then ang plant-based is wala gyud anything nagikan sa animal na ilang kaunon. But when it comes to kanang clothes, ang bag, ang shoes, okay ra. But ang vegan is strict gyud, like lifestyle gyud siya. How was it like sa pag-transition? Kay you said mahilig po kag karne sa una. Ganahan kay kog manok. Actually katong nag-plant-based ko, timing na ni ato ko sa akong sister sa gawas. Nya daghan man sila options dito. Actually kaya ra gyud. Dapat lang sa gyud na hugihan gani ka mangita like sa ingredients ana. Then naman sa mga restaurants diri nga nag-offer og like vegan options. So, how was it like? Sukad nga ning nag-plant-based diet na ka more than a year naman sukad no nahitabo ni unsa nay kabag-uhan imong na-notice sa imong alawas? Sa tinuod lang ni gain ko 5 pounds. Mas daot ko before. Kay ang plant-based man good, dili siya pa slim, more on healthy lifestyle gyud siya. But sa ako yung lifestyle kay dili na kayo kumasakit. As in 1.5 years, bro ka isa mga kaduha ra tingali ko nahilantan na. You were saying nga ikaw gyud mismo mag-conceptualize or mag-plot no kung unsay imong preparahon nga pagkaon. Pwede ba mangayo minimo og mura pog sample karong buntaga kung pananglit unsa may imong i-preparar at alang sa atong mga viewers? Sure, no problem. Akong gi-prepare kay sayon ra gyud siya kay sayon ra sad para sa mga to kay di ba moingon sa sila dili practical mag plant-based or mag vegan. So kani sayon ra gyud siya. Ang first step is 1 cup of oats, then pinch of cinnamon, and then 1 tablespoon of chia seeds. Kana lang. Then, pwede ka mo gamit o almond milk, any nut milk. Then, akong gigamit is, kuan lang, hot water. Kay, lami naman siya daan tungkol sa cinnamon. And then, next is peanut butter, 1 tablespoon of peanut butter. And next is, kana i-mix lang nimo. Mao na ni siya ang finished product. Mo na niya ang finished product. Ready to eat na. Ready to eat na as in. So sayon na kay siya dili siya mo take so much sa imong time. Madaran mga less than 5 minutes. Unya healthy pag yun. Then healthy pag yun. Ang pangutana sa po diri Miss Sam, unsay substitute sa protein na kasagaran makuha sa mga meat? Sa protein is nuts, seeds, tofu. Ang tofu yun ang pinakasayon sa ako kay dali ra nako makitaan. And actually sa vegetables na aman say protein like broccoli, ang spinach. Pero dali ra gyud bakitaan ngin mga ingredients like pananglit ingon ka carbon, mga carbon lang daghan na kag makuha.
Udaghan kaayo. Like fruits and vegetables. Kung sa prutas gani, murag mas daghan ta diri. Nya, mas tamis ang prutas diri. Miss Sam, to cap this off, say, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato basin nakakuha silang ideya pod about sa plant-based diet. At first, kay lisod siya. But, hinay-hinayon lang yun. As in, don't rush. And, kana, you can really start slow. Thank you so much, Miss Sam, for joining us this morning. So, bye-bye! Salamat sa mga inputs. Happy New Year, nimo. Thank you. Happy